Unsa may mahitabo sa tao kung mamatay? Anaa ba siya sa kalibutan sa mga patay ingon nga buhi? Unsa day ang kahulugan sa kalag? Asa man paingon ang patay kung buutan sa langit ba o kung dautan siya sa impierno ba or purgatorio? Magpakita ba ang mga patay nga buhi ingon nga ungo? Mao kini ang atong hisgutan karon sa atong video aron nga matinawan kita nining mga pangutanaha pinaagi kung unsay gipadayag sa balaan niya kasulatan. Sa outro ako nag-welcome sa inyo dinhi sa aton channel Bible PowerPoint. Og atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios sa iyang paghatag kanatog kaluwasan pinaagi kang Hesukristo. Salamat usab sa inyo nga pagpadayon sa pagpamati niining atong videos ug ako nagahangyo nga sa inyo nga suporta niining atong channel pinaagi sa pag-subscribe ug pag-share niining mga videos aron daghan ang atong mga maminsahian nga mga katawhan. Diretso kita sa atong topiko mahitungod sa mga minatay. Siguro, ang uban kaninyo nagahuna-huna nga ang mga minahal nato nga namatay anaa sila karon sa ubang dimension nga kalibutan sa mga patay. Ug nagahuna-huna ang uban nga buhi pa sila. Ang Biblia nagasulti mahitungod sa Sheol o lubnganan. Atong basahon ang Job kapitulo 7 bersikulo 9 hangtod sa 10 sama sa panganod niya mahurot og mapapas. Mao man usab ang nanaog ngadto sa Sheol. Dili na sila mobalik sa ibabaw. Dili na siya mobalik sa iyang balay ni makaila pa kaniya ang iyang pinuy-anan. Kini nga bersikulo nagpasabot kanato nga wala kay angay nga kadlukan. Kung ang namatay nga kaila nimo mobalik sa pagsamok kanimo kay giingon ang sa atong gibasa dili na siya mobalik sa iyang balay. Katong namatay nimo nga kaila dili na mo bisita sa imo. Bantayan nato ang Sheol dinhi nga gisgutan mao ang lubnganan. Din ang mga patay gipahaluna. Karon atong sabton ang kahimtang sa mga minatay sa pamaagi nga atong hibaluan kung giunsa paghimo ang tao sa tanaman sa Eden. Nagsulti ang Genesis kapitulo 2:7 o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuy pa niya ang mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Atong nabasa adunay duha ka elemento nga gigamit sa Dios aron nga mahimo ang tao. Una, mao ang abog sa yuta, ang ikaduha gininhawa sa kinabuhi. So gisagol sa Dios kining duha ug nahimong kalag nga may kinabuhi. Pareha kini sa atong appliances nga walay gamit kun walay kuryente. Busa mao di ay na ang kahulugan sa kalag. Ang kalag mao kita nga buhi but ipasabot mga tawo nga karon makita natong buhi. Aton tan-awon sa Biblia kinsa ning mga kalaga. Una, ang kalag mamatay. Atong mabasa sa Ezekiel 18:4 ang kalag nga makasala kini mamatay. Dinhi nagpasabot kanato nga ang kalag buhi kay mamatay pa man di ay. Balikon ko, ang kalag mamatay, but ipasabot nga buhi kini. Unya, tungod kay nakasala, mamatay ang kalag. Ikaduha, ang kalag gutumon, matod pa sa Salmo 107:9, kay ginatagbaw niya ang kalag nga nagapangandoy o ginapuno niya sa kayuhan ang kalag nga gigutom. Sunod niini ang kalag giuhaw. Sa atong basahon sa Proverbio 25:25 ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Bisan gani ang kahayupan ginatawag nga kalag sa Biblia atong basahon sa Pinadayag 16:3 og nangamatay ang tanan nga mga kalag nga buhi nga atoa sa dagat. Atong nasabtan niya ang kalag dili patay kay mubati pa man og kagutom, kauhaw og uban pa natong gibati ingon niya buhi pa kita. Sa dili pa nato hibaluan ang kahimtang sa mga minatay. Atong tanawon ang mahitabo sa kalag kun mamatay na. Atong basahon ang Ecclesiastes 12 bersikulo 7 og ang abog mobalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto ug ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini.
Ang pangutana, unsa man kini nga espiritu nga mobalik sa Dios? Ang Hebrew niini mao ang ruach, nga buti pasabot gininhawa og hangin. Take note, mao kini ang atong nabasa kanina nga gininhawa nga gihatag sa Dios sa paghimo og tao sa Henesis 2 bersikulo 7 nga gininhawa sa kinabuhi. Kinausab gisuportahan sa Job 27:3, kay bugos pa man ang akong kinabuhi, dinhi kanako og ang espiritu sa Dios ania sa akong ilong. Karon kay nasabtan na nato kung unsay kahulugan sa kalag, atong tan-awon unsay kahimtang sa mga minatay. Atong basahon ang Biblia sa 1 Tesalonica 4 bersikulo 14 hangtod sa 15, kay kun mituo kita ni si Jesus namatay og nabanhaw ingon man usab ang mga nangatulog pinaagi kang Jesus pagadadon sa Dios uban kaniya. Kay kini giingon namo kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nya kita nga mga buhi nga managpabilin hantod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna sa mga nangatulog. Atong nakita sa bersikulo nga ang mga buhi o ang mga nangatulog nagahulat lamang sa pagbalik sa Ginoo sumala sa atong gibasa nga mga bersikulo. Walay naguna o naulhi nga nangadtog langit kay nagpaabot pa man sa pagbalik sa Ginoo except nila ni Enoch, Elias ug si Moises. Nga atong nakita sa Biblia nga gikuha sila sa Dios pag-una. Karon naghisgot man og katulog ang bersikulo nga gitandi ang kamatayon niini sama sa pagkatulog sumala sa gipimulong ni Kristo sa Juan 11 ngadto sa iyang mga apostol samtang si Lazarus namatay. Juan 11 bersikulo 11, si Kristo ingon kanila ang atong abyan nga si Lazaro natulog. Ug sa bersikulo 14, busa si Jesus mingon kanila sa mahaya gayon si Lazaro namatay. Sa daang tugon ang kamatayon sama sa pagkatulog kay mao kini ang gingon sama sa pananglitan sa Unang Hari kapitulo 2:10 og si David natulog uban sa iyang mga amahan og gilubong sa syudad ni David. Karon ang pangutana, tinuod ba nga adunay mga nalangit na o imperno na nakadto sa purgatorio human na namatay? O magpakita ingon nga ungo sumala sa istorya sa uban? Sumala sa Ecclesiastes 9:5, kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo. Sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ilang handumanan hikalimtan. Sa bersikulo 10, bisan unsa ang hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na uban sa imong kusog, kay didto sa Sheol diin ikaw moadto walay buluhaton nila lang, ni kahibalo ni kaalam. Moadto ba kita sa langit dayon kung buutan ta? Si David wala pa misaka sa langit, wala pa misaka, kundi nagahulat siya sa pagkabanhaw. Matod pa sa Buhat 2:29, mga igsoon, makahimo ako sa pagsulti kaninyo sa dakong kasayon, mahitungod kan David, nga patriarka, nga namatay siya, o gilubong, o ang iyang lubnganan ania kanato hantod karon. Sa 34, kay si David wala makasaka sa langit. Apan siya gayon nagaingon, ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuong kamot. Ang sad Ginoo ngadto kan David paabuton pa. Ug mao kini ang ato nga paglaom sad nga saad nga madawat lamang kini sa panahon sa katapusan diha sa panahon nga mabanhaw na ang mga minatay sa pagbalik sa Ginoo. So mga higala kitang tanan nagpaabot lamang sa pagbalik sa Ginoo sumala sa Juan kapitulo 5:28-29. Ayaw kahibulong niini kay antak na moabot na ang tanan nga anaa sa lubnganan makadungog sa iyang tingog og managpanggula ang mga nanagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi og ang mga nagabuhat sa dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Si Kristo usab nagasulti may tungod niining mga butanga ngadto sa tanan niyang mga apostoles ug kanatong tanan sa Juan 14:3, ug kun ako makaadto na ug makaandam kaninyo og dapit, muanhi ako pag-usab ug pagpanadon ko kamo uban gayud kanako, aron kun asa ka ako atua usab kamo. Aton tanawon ang mga kasayuran kun ang tao nga nagahulat sa pagbalik sa Ginoo, ang patay dili na makadaig ug makapasalamat sa Dios. Sa Salmo 6:5,
Kay diha sa kamatayon walay paghandom may tungod kanimo. Kinsa ba ang magpasalamat kanimo didto sa Sheol? Ug sa Salmo 115:17, ang mga minatay dili magadaig kang hiyuba, ni may mausa niadtong mga nanaog ngadto sa hilom. Klaro kaayo sa atong mga gibasa nga walay pangunahuna, dili makabisita, dili makadaig, dili makaistorya, ug labaw sa tanan ang patay sama sa pagkatulog. Apan mga higala, adunay maayong balita alang kanimo. Tungod kay si Kristo nagasaad kanato nga kun mobalik siya, mabanhaw kita ug dadon kauban niya. Siya naghatag kanato kasiguruhan nga ang kamatayon dili maoy atong katapusan, kundi may naatay kinabuhi nga walay katapusan. Kana ato lamang madawat kun motuo ka kaniya ug mag-alagad kaniya sa imong tibuok nga kinabuhi. Si Kristo nagingon sa Juan 11:25-26, si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang motuo kanako bisan siya namatay, mabuhi pa siya. Ug ang tanan niya nabuhi ug mituo kanako, dili na gayud mamatay. Mituo ba ikaw niini? Mao kani ang pangutana nga atong tubagon karon sa atong kaugalingon. Mutuo ka ba kaniya? Dawata ang iya gugma ug pangayo ug pasaylo. Kay sa katapusang panahon apil kita sa pagkabanhaw matud pa sa Pinadayag 26, bulahan ug balaan ang may pag-ambit sa anahona nga pagkabanhaw. Sa ibabaw niini ang ikaduha nga kamatayon walay gahom. Mahigala, ako nang hinaot nga aduna kamoy bag-o nga nahibaluan sa atong video. Hinaot nga inyo kining i-share sa inyong mga higala aron nga makabaton silag paglaom gikan sa kamatayon. Pinaagi sa inyong suporta niini sa pag-subscribe, pag-share, makahimo kamo nga makapahat sa mayong balita uban sa uban nga mga katawhan. Salamat sa inyo. God bless. Bye-bye.